Mga igsoon, maayong gabi kanatong tanan. Nianausap kita sa takna sa ato ang gigahin nga oras alang sa pagpakiginabi na usap kaninyo ni tinuod nga buluhaton sa Dios alang sa atong panahon karon. Ay hindi ko maulaw sulti nga panahon na sa pagkatuman, panahon na nga iya sa Ginoo nga mga adlaw. Mauna kani ang panahon nga gihulat sa Ginoo nga siya mubalik muhari ipon kanatong tao. Mao nga mayong gabi sa tanan tunahon diha sa Amerika si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland. Kumusta ikaw diha? O kumusta usab ang imong kapika sa kinabuhi? Imong mga anak, imong mga kaigsuonan, imong mga kaparintihan diha sa Bohol. Kumusta kamong tanan? O sa tanan nato nga mga kaigsuonan diha sa Amerika, mga Pilipino, dili gid ko maulaw musulti ninyo nga niya natong mga Pilipino ang una nga dakong kahigayunan mahitungod sa kaluwasan nga giandam sa Dios sa tanan nga mga pinili niya sa kalibutan. Ay pinili raman ang luwason sa Dios. Kay daghanang mga panahon o mga katuigan nga milabay sa atong paghatag og mga husay nga nagpamatuod nga niya sa Pilipinas gihatag ang gingharian kadtong gingharian nga iya sa mga Hudyo, kadtong gingharian nga iya kang Abraham gihatag dinhi sa Pilipinas sa katarungan nga ang katapusan nga gipadala didto nga mao si Hesukristo wala nila matuuhi, wala nila ilhi nga kadtuon ta mao ang ilang manluluwas. Tungod niya na di nato malalis kay naisulat sa kasulatan nga ang gingharian kadtong gingharian ug mga pari, gingharian sa mga saserdote, iya kadtong gikuha o gibalhin sa usa ka nasod. Kung atong basahon ang sinulat ni Propeta Daniel, Kapitulo 2, versikulo 44, nining panahona siya naghatag og husay sa damgo ni Nabucodonosor, mahitungod sa usa ka dakong larawan sa tao nga nabahin kadto sa 5 ka bahin. Ug matod pa niya, sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili malumpag ni ang gahom ni ana mabilin sa laing mga katawhan apan kini magabungkag o magadugmok nining tanang gingharian o kini mulungtad sa walay katapusan. Kini nga gingharian mao ang gingharian nga gisulti sa Dios didto kang Moises human sa ilang pagpanggula sa Ehipto niadtong ika-4 ka gatos o kawaluan og 7 ka tuig nga anaa kana mahimutang sa ikatulo nga milenyum sa ikaduhang semana sa Dios na atong mabasa sa Exodo Kapitulo 19 versikulo 6 nga nagaingon, "Ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation."
Kini nga gingharian sa mga saserdote na hanaw kani sa Israel. Sa diha nga nagpakasala si Haring Salomon. Kay kani nga gingharian nahimong malig-on dito sa panahon ni David. Sulod sa 40 ka tuig. Apan sa pagkamatay na ni David, ang mao nga gingharian sa mga pari, sa mga saserdote, yang gihatag kadto ni Salomon. Ug nilungtad kadto sa 40 ka tuig lamang sa iyang kamot. Kay na kalapas naman si Salomon sa kabalauran tulumanon og mga sugo nga niini mo'y hinungdan nga kadtong ginghariana gigisi sa Dios diha sa iyang kamot. Mao nga nahanaw ang gingharian human maisip ang 390 ka tuig ug sila gibihag sa usa ka mananagit nga tawo nga mao si Nabukadnezar ug ang nasod niini nga bibihag mao ang Babilonia. Sa nahaunang tuig sa paghari ni Nabucodonosor, nagdanggo siya sa usa ka dakong larawan sa tao nga niini walay ni bisan kinsa nga nakahusay sa kaulugan dawas kang propeta Daniel lamang. Ug dito mingon ang propeta Daniel, sa mga adlaw niya ng mga hariya ang Diyos sa langit, magatukod ko sa kagingharian nga dili kay malumpag ni ang gawon ni Ana. Mabilin sa laing mga katawhan. Kini magabungkag ug magadugmok nining tanang gingharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. Kani nga gingharian mao ang gingharian nga nahanaw sa Jerusalem. Ug ang mutukod na unta niini mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kay siya man ang gitagna ni propeta Isaiah sa iyang ikasyam nga anim, tudling ikaw no nga nagaingon, alang kanato ang usa ka batang lalaki matao ug ang gagamhanan ikatungtong sa iyang abaga. Nga sa ato pa ang Hesus nga mao ang gipanagna mao'y magpas-an sa gingharian sa Dios nga gitumpos sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Mao nga sa diha na ang atong Ginoong Jesucristo nagsugod nagsangyaw niining maong ginghariana iyang gisaad sa mga katawhan nga nagaingon, ayaw kamo pagdahom nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan ug sa mga propeta. Wala ko manhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kundi aron sa pagtuman niini. Kay samtang magalungtad ang langit o ang yuta, walay usa sa kasuguan nga pagalakawan hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Hingpiton ang pagtuman sa maong kasuguan kay tungod ni Ana nahanaw ang gingharian didto ni Salomon. But wala nila madawat ang maong saad. Kay matod pa ni Kristo o tungod kay ang tanang mga paningkamot gihimo ni Hesukristo adtong mga tawhana. Apan nagpasulabi sa kasing-kasing sa mga high priest, mga nagpakaroon ingnon nga maalam nga tao ang pag-down sa atong Ginoong Jesucristo. Ilang gipakaubos ay lagi wa nila makita nga si Jesucristo naka-eskwela. Dili mahimo alang, dili madawat sa mga tao nga mapahitason nga sila harian o tao nga walay grado. Gihimo sa atong Ginoong Jesucristo ang mga milagro. Apan daw sama lang sa usa ka normal alang kanila ang pagkaayo sa masakiton. Ang paglakaw sa atong Ginoong Jesucristo sa dagat wala kani mabaniog sa tanang kasitbit nga mga kayutaan sa Jerusalem. Kay ang nakasaksi niadto mao lamang ang pipila niya ka mga alagad nga dito niadtong takna.
ug sa diha nga ang maong mga alagad nagpamatuod na silang nakita dito kang Kristo walay usa kanila nga mituo kundi ni samot hinuon ang ilang pagtamay, pagyatak, pagbugal-bugal. Kay lagi ang ilang di pakamaayo, ang ilang di paka-bright, ang ilang di pakalabaw, mauman ang ilang magtutudlo ng mga iskripa, saserdote, parisyo, na mao'y nagkupot, meaning kasulatan, dito sa templo sa Jerusalem. Tungod niya na, gisultihan sila sa atong Ginoong si Kristo, matod pa. Mga matay kamo sa inyong mga sala, gawas kung mutuo kamo, nga ako mao ang Kristo. Dililisod sabton, nga ang kaluwasan ni ay anang Israel, maulang unta ang ilang pagdawat o pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Apan kay, wa man siya tuoy. Tungod niya na tinaw o tataw kayo na sila walay kaluwasan. Karon kay nabasa man nato sa kasulatan nga sawa pa sa ilansang gibalhin ang gingharian. Kay kung natong basahon sa Mateo Kapitulo 21, 42-43 nga bersikulo, sa King James Version o sa Gideon Version o sa Ancient Greek Scripture, giingon man na dito nga busa sultihan ko kamo katong mga Hudyo nga Israelitas nga gingharian sa Dios kanang kingdom of praise katong giingon ni Daniel nga for in the days the God of heaven shall set up the kingdom. Anong kingdom na giingon diha mao ang kingdom of praise. Kay mao kanay tinuod nga tinukod sa Dios nga dili tungo. Kay ang Dios may nagsulti kun inyong basahon ang Exodo 19 kapitulo 6. Siya may nagsulti nga kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote alang kanako. Wala nagtukod ang Dios og laing pundo. Usaray gitukod, kingdom of praise lang. Walay gitukod ang Ginoo nga lain dinis kalibutan. Kingdom of praise lang. Mao nga kanang gingharian nga gibalhin sa usa ka nasod ni Kristo, kingdom of praise lang gihapon kana. Nganong ato magining lalison? Nganong ato magining pugson pagpanghimaka? Nga unta, mabasa man ginato nga sa ilang pagpanggula sa Ehipto, inharian man ito sa mga pare. Kingdom of praise man yun. Nganong ato maginang lalison? Bisan pagani ang mga apostolis nagpamatuod nga dunay panon sa mga harianong saserdote. Ug ang atong Ginoong Kristo nag-ingon usab, bliss is holy is he that hath part in the first resurrection, on such the second death hath no power, but they shall be praised of God and of Christ, and they reign with Him 1,000 years. Mahimo yung mga saserdote. Mao nga dili gidunta nato ang ngayan supakon. Dili pud ang ngayan nato may paghimakak. Kung kita dinhi sa kalibutan, mudawat na unta sa kamatuoran, wala untay mga matay sa kapait nga kamatayon. Kay ang kasuko sa Ginoo, ang makapahilom anang kasuko sa Ginoo mao lamang ang atong pagbalik kaniya. Ug ang atong pagbalik kaniya dili lang kanang pag-ampo sa simbahan, dili lang ang paghilak-hilak, pagsinggit-singgit o praise the Lord, amen, hallelujah.
nagluhod pag rosaryo, dili ka na mo ipagbalik. Dili ka nang paagiha, gibiyaan na to ang Diyos. Gibiyaan na to ang Diyos. Diha sa pagtuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Busa ka nang pagsulti sa Ginoo sa mga propeta kaniadto nga pasinggitan ang mga tao, bumalik kamo kanako aron kamo mabuhi. Ang kahulugan ana mao atong pagsagot sa iyang kabalauran tulumanon og mga sugo, diha ta mo balik. Walay atong banhawon aning kalibutana ug walay bisan kinsang nagbanhaw ani. Gawas lang ining inyong ubos kayo nga ulipon, sulugoon. Kay ulipon man po ninyo, sulugoon man po ninyo. Katuo mo, di ko sulugoon ninyo, ulipon po ninyo. Kaya ako ko'y gasultihan niyo. Di ko ulipon, nga ulipon man mo karon. Sulugoon naman ko ninyo. Kaya ako may hibalo ninyo. Di inyo ra kong sulugoon. Ulipon ra kong ninyo karon. Parang maestro, ulipon siya mga estudyante. Inana. Mao nga ni ata karon aw ang nasod aw ang kadtong gingharian nga gihatag sa usa ka nasod, mao kanang gingharian og mga pari ay mo pagbuot sa atong Ginoo. Kay gingharian lang sa mga saserdote ang mabasa nato diri sa kasulatan, wala na ilain. Gingharian lang sa mga saserdote. Ug ang mga tao niini mo inibiya gikan sa paghimpit anang kabalauran tulumanon og mga sugo mo kadto inibiya. Busa ka ng pagsultis Ginoo, bumalik ka mo ay natural. Ang mubalik anak kadto inibiya. Dili kay mubalik tong wala mo biya. Kadto inibiya mo toy mubalik. Mao nga di lang ko manghinambok kaning ato ang pagbalik muna ilhanan nga kita katong nibiya kanang kingdom of Islam ang nibiya aning kasubuan sa Ginoo dito sa panahon sa mga Hudyo. Ilang nibiyaan kani ug mao ni ang i-restore ta ni Jesus Christ. Kay nibiya si Solomon tungod sa iyang pagsimba. Yang gibalik kadtong mga halaran sa mga Diyos-Diyosan. Sama ni kadtong kang Milkom, Mulok. Kadtong mga Moabnon, mga Diyos-Diyosan ni Astarot. Yang gibalik nga sumpa kadto sa kasuguan sa Dios. Mao nga sila gipabilanggo sa Ginoo dito sa hari sa Babilonia. Sa dugay kayong panahon. O ang atong Ginoong Jesucristo gipadala nga ubos kayo sa mga tao tan-aw. Anak ra kayo sa mga tao tan-aw. Naputos siya sa bugal-bugal, naputos siya sa pagtamay. Tanan nga mga sakit nga mga sinultihan. Gibato dito sa atong Ginoong Jesucristo kay lagi kanang mga tao nga mapahitason kayo. Sakit kayo na manulti batok sa kamatuoran. Sakit kayo na manulti batok sa sinugo ining kalibutan. Mao nga nagabaan sila matod pa ni Juan Bautista, ayaw kamo pag-ingon nga kamo mga anak ni Abraham. Kay ang Diyos makahimo
pagpatindog og mga anak ni Abraham gikan ining mga bato. It means pwede silang alisdan. Pwede silang pulihan sa lain nga lawas. Unay buot nga ipasabot ana. Busa di ko maulaw nga kadtong gingharian nga gihatag sa usa ka nasod, gingharian kadto og mga saserdote. Ang nasod dinhi nga gihatagan mao ang Pilipinas. Kay dili gid mo makakita og nasod karon dayon nga nianang 1543 nga mao kana ang ika-2000 ka tuig gikan sa tuig 457 BC nga maoy uno sa 490 ka tuig nga sukod nga alang sa pag-establisar sa Christianity. Dili mo kakitag nasod niya ng tuiga nga gihinganlan sa ngalan nga Pilipinas ang ato radyong nasod sa 1543. Kaya kung isubtract ninyo ang 457 nga negative gikan niya ng 2000 ka tuig, ang answer ana 1543. Isang pag bata ani, isang pag grade 1. Buang lang ang tao nga musupak ana. Walay utok ang mga tao nga musupak ana. Sayon tayo ang kalibutan. Balansihon kay kaning kalibutan algebra ni. Wala mo makasabot kay lahi ang inyong gitun-an. Kaning tanang mga pastor o mga pare, mga sinugo ang kundi sila sa Ginoo. Pag sa dito pa ni sila sa spiritual vision dito sa greatest institution of the Father, di man sila maminaw dito sa maestro. Munang gagama sila gila, sulat sila gila. Samtang ang Ginoo dito nag-lecture, wa sila naminaw kay nakakita mo nila. Kay katapusan ako sa tanan nga estudyante. Namang kuslikuran nila. Di nakita na ko sila tanan dito. Samtang nagsulti ang Diyos dito, sila nagsulat-sulat sila gila. Munang pagkuha nila sa kalibutan, tawag din sila o theology. Tawag din sila theologist, theologian. Kay kanang theologian, study ka na about God. Kay kanang theo, God. Muna nga, theologian sila. Study lang, study. Hindi kang study, it is not in wisdom. Kaya kung mingon tao, we talk about wisdom. Gift na siya, gift. No need na mag-eskwela ka. Sama sa kang Muhammad na maoy gisudla ni Ismail nga anak ni Abraham. Si Ismail o si Muhammad dili ka mong musulat. Sa dihang niabot ang sugo ni Muhammad niadtong Pitsa 17 sa bulan sa Ramadan nga ikasiyam ka bulan sa kalendar sa mga Muslim. Dito sa Lamu sa Hira sakop sa Maka tuig 600 Gs AD ningon ang Diyos niya, Muhammad, basahin mo, magbasa ka.
ni balibad si Muhammad. Sa dili ko mabasa kay di ko kabasa. Siya basaha. Tumuo ka kanako. Kay ako ang magtutudlo sa tanang mga tao. Ang tanan nga wala may baloy sa tao, ako ang ilang magtutudlo. Mao nga si Muhammad hadlo ni uli dito siyang asawa nga si Khadijah. Unya pag-abot dito no ni Khadijah gitakigan siya nervyos. Mao nga nihanyo siya nga magpabalukot og habol. Isa kung sa balukot ni Khadijah di man mulian kay nervyos man. Mao to nga nisulti si Muhammad. San hitabo niya dito sa Kuweba sa Hira. Yun siya na nakita niya si Allah. O bisultihan siya nga pabasahon. O nibalibad siya kay dili siya kabasa. Muna nga nagtuo siya nga makadaot niya paningon si Khadijah ayaw kabalaka na kay dili na nimo makadaot. Dan taka sa kong iyuan nga manalagna nga mao si Waraka Ibnu Naufal. Motong gitagna siya ni Waraka Ibnu Naufal na uyuan ni Khadijah. Gitagna siya nga siya abugon sa iyahang natawhan nga yuta. Kay kanimang kong sinugo sa Ginoo, ludon ang mga tao, anak. Kana ganing sudlan sa Ginoo, anak, luod kay na sa mga tao. Dili na tamis, luod kayo. Kanang sudlan sa Ginoo. Maputos na sa pagtamay, maputos na sa pagbaybiyay. Dili na denied aning kalibutan. Pero musangko ang panahon nga mabali na. Pagbali na, kanang tanang nagtamay, kanang tanang gabi-ay, tapos na ang mga gutling sa inyong kinabuhi aning kalibutan. Magtapok dahil mo, dito sa labang kangit-ngitan sa gawas nga mao ka ng minteryo. Dito mo magitapok. Kay wa na may kabalhinan si Kristo. Kay niya naman ta sa ikatulong langit. Ang unang langit, mauman ang Iraq, kanang Eden sa unang panahon. Kana mang Eden, mauman ay unang langit. Kanang Iraq, kadtong Mesopotamia, moto'y unang langit. Nga diha ang Diyos nagbuhat og tao nga mao ang iyang lawas nga si Adan. Unya sa nag-edad si Abraham o 75 years old, gipalakaw siya sa Ginoo dito sa Kanaan. Wala kumbi. Kasi balik-balik diri daw tawa niya sa buko. Dali. Awa na. Iba na. Daw tawa ni na nasuko. Muna nga pag-abot niya dito sa Kanaan, dito mataw niya si Isaac o si Ismail. Dito niya mataw. Kunya dito dahil matukod ang gingharian nga nahanaw o gipalhin din sa Pilipinas. Katong Jerusalem o ito'y ikaduhang langit. Dili kay langit nga tuas bituon unahan. Aron mag-imagine dayon nga mga mag-imagine dayon ta nga mangatkat dito manglupad na murag balon.
Dili. Ang langit tuloy-ana na sa Dios. Siya magapuyo ipon kanato ug kita mahimo nga iyang katawhan. Ug siya mahimo nga atong Dios. Pero dili pud apil mo. Dili pud mo apil kamong mga dili mo tuo anak niya. Kanang dili mo tuo anak niya, di pud mo apil. Ang inyoha minteryo. Kaya inyong 6 feet below the ground dito sa minteryo, mo to inyong bahin. Kay Diyos raman siya sa iyang katawhan. Matawag ba na katawhan na di mo tuo niya? Dili ta mahimong katawhan niya. Kung dili ta mo tuo niya. Busa kanang paingon niya nga ako mahimo nga ilang Dios ug sila mahimo nga akong katawhan, ako magapuyo ipon kanila. Kadto ra mga tao nga totoo niya, pero kadto mula mo tuo ako to sa apil ana sa pagka-Dios niya. Dili siya Dios dito ng mga tawhana. Kadto lang dito niya, mura to siya ay mahimong Dios siya dito. Inana. Momantoy unang ikaduhang langit itong Jerusalem, ang ikatulo kay Pilipinas man ang gibalhinan sa gingharian, di natural diri si Kristo mo hari. Asa man sa Pilipinas magsugod. Kanang Jerusalem kay sayon ra man kayo nato ni pangitaon. Kay kanang Jerusalem kanang Holy City, mao man ang mga tao nga naulipon sa Ehipto, sulod anang 430 ka tuig. Kung banggiitan mo ani nga magbabasa sa kasulatan, nga banggiitan mo nga researcher sa mga buhat sa Ginoo, sa mga panghitabo, makabantay mo ani lihuta. Dili mo malipat. Makabantay mo. Kay gikan sa 400 agikan sa pagbuha nila sa Ehipto, agikan sa pagsulod nila sa Ehipto anang 57, 430 ka tuig, niguwa sila mo to'y trademark anong mga tao hanapay. Sa dito pa to ni Abraham, ingon man ang Diyos, ang imong kaliwatan mahimong dumuluong sa nasod nga dili ila. Sa ato pa, maulipon sila dito. Sulod sa 430 ka tuig. Muna ilhanan na ng mga katawan, pagbuha nila, mao na ito yung gitawag nga Holy City, Holy People. Busa kay gibalhin mo to. Ay kuging di mo mutuo aning kasulatan. Gibalhin mo itong mga tawhana, mao nga kanang Ginoo gabuhat niya doon. Ilhanan. O ang ilhanan na mao ang 430 ka tuig. Nga kung ato nang isipon gikan sa 1543, human nga kita nahimong Pilipinas, ang answer yan na mao ang 15 o mao ang 1973. Nan, di man mo mutuo nga kadto si Presidente Marcos Senior, Ginoo man to. Nisulod man si Kristo dito. Kay kanang Ginoo musulod man sa tao. Dili man ang musulod ang kabaw. Mao nga gitagaan na yung kasing-kasing si Marcos to make it that this dapitan mahimong Israel City of the Philippines. Munang yang gibuhatan kani og presidential decree niadtong tuiga 1973. Enero 24. Ug hangtod karon bisan ang dapitanon wala ni mutuo nga kaning dapitan Israel sa Pilipinas. Mao nga niadtong Pitsa Jis sa bulan sa itanim nga mao ang tangkod nga ika-50 ka tuig sa diha nga gihatag ang kagawasan gikan sa pagpanguli sa mga Hudyo.
Yadtong 457 walay imik ang dapitan. Kay wa sila mutuo nga kaning dapitan Israel sa Pilipinas. Bisan nga itong gobyerno diri wala na mutuo. Mao na nga gipauli ko sa Ginoo diri kay aron ako ning ipahibalo sa mga tao. Ipahibalo na ko ni kay nahimo mo guning tinago kay kaning dapitan city yuta ni Abraham. Galing kay gahit man mo ulo, hindi mo ani mo tuo. Yuta ni Abraham kaning dapitan. Kay kaning dapitan mo ni bag-o nga Mesopotamia. Puli sa daang Mesopotamia diin ang tag-iya anang Mesopotamia sa una mo si Abraham. Mabasa ba na ito? O mabasa. Nga si Abraham ang tag-iya. Atong basahon ang Genesis 12. 1. Paminaw. Og ang Ginoo nga Dios maingon kang Abraham, pahawa ka gikan sa imong yuta. Usa gisulti? Pahawa ka Abraham gikan sa imong yuta. Di iya ang yuta tong Mesopotamia. Kaysa wala pa matao si Abraham, kang Adan man ang yuta. Nga nahimong panulundon sa Espiritu Santo dito sa lawas ni Adan. Nga naglatay atong kaliwatan gikan ni Adan, Seth, Enos, Kainan, Manalil, Harid, Hinok, Kutusalam, Lamech, Noe, Sim, Arpaksad, Sala, Hiber, Pilig, Rio, Sirog, Nakor, Tari, Abraham. Kanang espirituha, mao'y tagiya ng Mesopotamia. Unya nilakaw, nibalhin dito sa yutang saan? Kanang yutang Kanaan. Nibalhin sa dito. Ay, kaning istorya sa kalibutan, novel story, magbalhin-balhin. Munang finally, mubalik yun siya sa iyang yuta. Kay gihatag man niya sa usa ka nasod nga mamunga sa bunga niya nga sa ato pa, mamunga sa mga bunga niya, mao nga kanang nasura dayon, kanang tawgon anak nga Holy City, kinahanglan day na mahimong yuta ni Abraham. Kay kanang Holy City, kang Abraham man ang yuta. Palihog kayo utok ba? Naman kamoy utok. Kang Abraham nga yuta ng Holy City. Tungod niya na ang dapitan city, gilibutan mo duha ka suba. Kadi ang yung magkaingon ng dapitan nga tulo, ay duha naman Pulo River o Liburan River. Asa may katulo? Duha ra gyud. Nganong duha naman kay mao ka na imuhon sa Mesopotamia. Ay kanang Mesopotamia from the word Mesopotamos, island between two rivers. Giistorya ka ng yuta ni Abraham ug duha ka suba between two rivers, Tigris ug Euphrates. Pagbalik sa Ginoo karon, espiritu naman ang atong istoryahon. Munang Dios Amahan, Dios Anak, Amahan, Anak, Espiritu. Sa to pa, sa ikatulong higayon, sa ikatulong pangkat, sa istorya sa kalibutan, sa drama sa Ginoo, ang atong istoryahon, espiritu na. Busa, bisan ka ng Mesopotamia, espiritu na siya, espiritu. Espiritual. Ang ato nalang ilhanan na mao ka ng muhon nga duha ka suba. Munang dunay duha ka suba ang dapitan, nga gitawag og Pulo River o Liburan River, nga nahimong Holy City niadtong 1973. O kanili ko maulaw musulti sa tanang mutuo, sa tanang mudawat, kaning yuta mao ang yuta ni Abraham. Unay pinuot na dinhi magsugod ang kaluwasan sa mga tao.
dinhi magsugod ang pagkabanhaw sa mga tao. Ug ang atong pagbanhaw, ang atong pagkabanhaw, mao ang atong pagbanhaw sa mga buhat sa Dios. Mao ang atong pagbanhaw sa tradisyon sa Dios nga gibiyaan sa mga tao sa kalibutan. Muna'y atong pagkabanhaw. Kung gusto kitang mabanhaw, atong banhawon ang iyang mga buhat. Kay ang meaning ana, gitawag na to ang Diyos. Kay ingon ani mo ang nahitabo. Sa dihang gihatag sa Diyos ang kabalauran tulumanon og mga sugo, gibiyaan sa mga tao. Mao nga kanang Diyos, nang luod kanang Diyos, nagtampo, nipahawa kanang Diyos dito sa kabaon na, sa bukid sa kabaon. Mao nga si David ug si Solomon, kung sila maging-istorya sa Ginoo kinahanglan, muadto sila sa bukid sa kabaon ug ilang taon ang Dios pinaginghalan. Mao nga nang pagkagabihia, musulti din ang Dios pinagigdamgo. Muna siya kay nganong hitabo to, kay gibiyaan sa mga tao ang kabalauran tulumanon og mga sugo. Busa kanang atong pagbalik sa iyang kabalauran tulumanon og mga sugo, mao nay atong pagtawag aron siya mubalik kanato. Ang pangutana, usaon kani pagbalik? Nga kadtong kabalauran tulumanon og mga sugo, naaman to'y pitsa ug bulan. Nagsulti man ang Diyos anang pitsa. Pareha anang ningon ang Diyos. Atong basahon no? Sa Levitico 25:8. Atong basahon. Levitico 25:8. Kamu nga dili mo tuo, padayon din mo, padayon lang. Total, wa man ko nag-ingon nga tuo mo. Padayon lang mo sa inyong pagbugal-bugal. Matod pa nila, kani kunong ato ang buhat, kulto. Kulto kuno ni. Mora ni kulto nga magtutudlo ninyo. Kamu kay di man ka mo kulto, ngano di man mo kamao ani? Di man ka mo kulto. Perting inutila ninyo. Inutil mo sa tanang mga inutil. Ang inyong namauhan, kapitulo ra bersikulo, no? Kapitulo ra bersikulo, no? Basig ka mo mao'y kulto. O balihon, tukol. Tungbasahon. O mag-isip ka, o pito ka mga pagpahulay nga mga tuig alang kanimo. Diretso ta sa 9. Okay. O mag-isip ka og pito ka mga pagpahulay nga mga tuig alang kanimo, makapito piloa ang pito ka tuig. Og niana ang mga adlaw sa pito ka mga pagpahulay sa mga tuig, mahimo kanimo nga kapatan og siyam ka tuig. 9. Unya igapalipot mo ang trumpita nga makusog sa ikapulo ka adlaw sa ikapito ka bulan, sa adlaw sa pagtabon sa sala. Igapalipod ninyo ang trumpita ngadto sa tibuok ninyong yuta. Kanang yuta nga panagiyahon sa Ginoo, Mesopotamia. Dili kay yuta ang nigawas ani. Kay kanang buhat sa Ginoo magsugod na sa Holy City. Naipigsa, ano sa ako no? Ikapulo kaadlaw sa ikapito nga bulan. Mao ni siya tradisyon nila. Kung ba mo maisip ang 49 ka tuig? Ang pangubana karon, kanus ang repetisyon ani? Kay may laki man kamo.
Kano saan ang repetisyon? Itong-anan mo, pero di lang mo mutuo. Itong-anan mo, pero di lang mo mutuo, di lang mo mudawat kay lagi kamuman. Mao kamo. No? Di lang mo mutuo. Itong-anan mo, pero di lang mo mutuo kay lagi kamuman mao. Tanaw na to, tinuod ba gid nga kamo? Ila kong pasangin lang ako ni angkon, so tigi angkon ako. Dapat ay di angkon. Ay dahil nga, daghang angkon. Terus ako kung nag-angkon. Isang nang gawas ng pipila ninyo diri. Naidaghan. Nagani si Maria, ako din nagani Maria dire, na si Maria, nga dili Maria nga buhat og tao. Pero wala akong maangkon. Ito kaanan mo, pero di lang mo mutuo kay kamo man mao. Pero di ko mo maulaw nga kanang utukan ninyo pero tira man layo itandi ninyo nako. Sa ninyo apas, di man din mo kaapas nako. Mga ipo na lang ng tuway-tuway sa inyong tuhod. Mga tangtang lang ng inyong siko. Mga tagak na inyong panga. Di mo kaapas nako. Kung kanang kaalaman lang ninyo nga kapitulog bersikulo basa-basa, ay na lang mo panigantin ako. Kay, wagin mo ikatandi nako. Bisa-busa na lang katundok sa dagong kadako. Kay pangutanon mo ako, anak, di ba din makatuba? Kung kanusa na mo balik. Sayon na kayo. Kung makahibalo mo, giyon sa paggamit na sa Ginoo, kanusa na nahitabo, makapabalik ka sa 50 katuig nga hugyaw sa trumpeta. Dili itong 1946. Katong 1946, correct man to. Kaya nagamit man ito ang 50 years. Pero, hugyaw ba ito sa trumpeta? Wala man. Independence of the Philippines naman ito ang ipirmahan sa Amerika o sa Pilipinas. Gikan sa 1896. Ang trumpeta may hugingon na aba dito, wala man. Ikaduha, hindi po di-entrante si Mananatre. At itong panahon na, wala pa po gani magsugod ng ilang pundo. Pero, tanang kung mudala na sa bandila, pareha pa sa una ni Zorobabel. Si Zorobabel ang kadala na. Munang dili ko ako kagawas atong panahon na kay ang role ato Zorobabel. Dili Bisaya. Inana-na. Karon, dili ko maulaw musulti sa tibok yun kalibutan nga natapos na nako ang papel ni Abraham. Kumpleto na po sa papel ni Abraham. Matod pa sa Ginoo, matod pa sa Diyos, litli, matod pa niya karon sa pinakadakilang tahas sa Ginoo. Ang dapat kalisin ay kakalisin. Hindi ko malimot, anak. Sa langit o sa yuta, nanumpa ito. Nga sa labing tinuon, nag-istorya ko ninyo sa tinuon. Matod pa sa tingog nga akong nadungog sa tubangan sa Ginoo.
samtang diha siya gaubo sa ako ang atubangan. Pareha ng hitsura, pareha na may tanag naong, gaubo si anak. Insya niya kakaroon sa pinakadakilang tahas sa Ginoo. Ang dapat kalisin ay kakalisin. Kanya niagi sa akong atubangan ang tulo ka tao nga anino lang nga akong nakita nga nagpasan ang dako kay intruso ilang gidayungan ang tulo. Nilang tulo ang dako ang intruso. Kung atong tan-awon kini nga tahas sa Ginoo, mao kani ang gisaad niya nga ang mga tao iyang hatagan og pagkabanhaw niini ikatulo ka adlaw niya karon. Kay nahisulat sa kasulatan nga matud pa banhawon ko sila sa katapusan nga adlaw. Atong basahon ang Juan 6:40. Juan 6:40. Kay ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita sa anak ug mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon ug pagabanhawon ko siya sa kaulahian nga adlaw. Kining kaulahian nga adlaw nga gipasabot diri mutuo mo sa dili mao ang ikatulo niya ka adlaw. Kay diha sa ikatulo ka adlaw mao man ang iyang pagbanhaw kanako. Mabasa na sa Osea 6:2. Papo sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi ug sa ikatulo ka adlaw kita pagabanhaw niya ug kita magapuyo diha sa iyang atubangan. Sa to pa kanang saad niya nga kita pagabanhaw niya mao kana ang ikatulo ka adlaw didto kita pagabanhaw. Mao nga kanang dakong tahas sa Ginoo karon pinakadakilang tahas mao ang pagbanhaw niya kanato. O gamon kita nga usa niya kaging harian. Gamon kita nga usa niya kasase usa ka hugpong nga harianong saserdote. Gamon kita niya nga usa ka panon dinhi sa langit. Mao na iyahang tahas dinhi kanato. O kini nga tahas manukad kani didto sa kinabuhi ni Abraham. Kay kung mga anak na gani sa Dios ang atong pangitaon, ang amahan anak dinis kalibutan mao si Abraham. Nganuman nga di man si Adan, ang panalangin dito ni Adan mao ang pagpadaghan sa mga tao. Insya, dumaghan o sumanay kamo kung ano ninyong yuta. Apan pag-abot dito ni Abraham ingon ng Diyos, ang imong kaliwatan mahimong sama sa abog sa yuta. Nga kung dunay tao nga arang makaisip sa abog sa yuta, ang imong kaliwatan arang usab maisip. Kini nga kaliwatan mga anak kani sa Dios. Ug ang amahan ani mao si Abraham. Dayon si Isaac, dayon si Jacob. Kaning pagbanhaw ani dili sama sa yuna-huna sa kadaghanan nga kanang mga nangadugmok na kadtong mga naabuna kadtong nangawala na bisan na lang tumoy sa balhibo wala na'y makita mao'y pagabanhaon dili ka na mao. Kay sumala sa kasulatan sa Hebrewhanon 11:35 ang mga kababaihan mo dawat sa pagkabanhaw sa ilang mga anak na nangamatay diha man sa ilang taguangkan. Ang mga babae
mudawat sa pagkabanhaw sa nangamatay nilang mga anak. Sa to pa ipakatao nagbalik. Dili kay kadtong wala na sa kalibutan, kadtong nangalapa ang wala na kay makita as in. Maoy banhaw. Dili na. Ang pagbanhaw ani mga igsoon, kanang espiritu nga nanguli sa Ginoo human nangamatay ang ilang mga lawas, ibalik ka na sa Dios nato, isulod ka na sa Dios nato, o ang pagsulod niini manukad ni Abraham. Busa kung pangitao nato ang mga anak ni Abraham, ang unang buwa mao ang mga inahan ni ining mga anak. Mao nga nagsugod kita sa kinabuhi ni Abraham o ni anak karon si Sarah, si Agar o si Situra. Tulo na sila karon. Sa to pa tapos na kita sa papel ni Abraham. Mupakli na dayon ta sa laing basahon kay kanang istorya sa kalibutan galakaw man na wa man nagapundo. Makahimo na dayon ta pagtukod og foundation nga maoy sudlanan sa tanang unod sa mga hari, unod sa mga nanagkabayo, unod sa mga kabayo, unod sa mga kusgan nga tao, unod sa mga gawas noon, unod sa mga tagasulod nga kanon sa mga langgam na naglupad taliwala sa langit ug sa yuta. Ngano man kay kana si Abraham mao kanay foundation sa mga anak sa Dios. Munang mingon ang Dios, panalanginan ko ang mga magapanalangin kanimo o pagapanghimaraoton ko ang mga magapanghimaraot kanimo. Mao na iduhay sulab. Inana na duhay sulab, panalangin ang kikas, panghimaraot ng kikas. Duha ra gyud kaluwasan, kapakyasan. Unay duhay sulab. Panalanginan ko ang mga magapanalangin kanimo, pagapanghimaraoton ko ang mga magapanghimaraot kanimo. Unay duha ka sulab nga nagalisod-lisod sa dalan sa kinabuhi nimo. Unay tinuod mga igsoon. Mao nga na naman si Situra dire apan diha pa man tag 40 ka adlaw atong palabyon. Ngano diha man tag 40 ka adlaw? Tungod kay sa wala pa magbinyo si Abraham ni Situra, unang giminyo ni Abraham si Isaac dito ni Rebecca. Pagkahuman ana, pagkaminyo ni Isaac ug ni Rebecca, dito pa nangasawa si Abraham ni Situra. Kaning sugilanon, inana na, mao nga kanang istorya ni Rebecca ug Situra dikit kay tanan. Dili man mahimo nga si Rebecca unang muguha. Kay magputol-putol man ana, magputol-putol. Mo nang una gyud si Situra para mahuman si Abraham. Dayon musunod na ang Rebecca. Musunod si Rebecca anak, anang istoryahan karon. Gani wala na ni sa kasulatan. Gipakita ni sa Ginoo nako pagbuwa na ni Situra. Si katunay si Abraham nakaulipon to og mga kanaanhon nga tao. Kay nagpuyo man siya sa Kanaan. Nakapalit siya og kanaanhon nga mga ulipon. Kining duha ka ulipon niya mga lalaki, dili lang kay duha. Daghan siya og napalit nga kanaanhon nga ulipon.
Pero kaning duha ani iyang napalit, mo'y suod ni Sipora. Maoy kung sa'yo nga na imong bakir. Kay dito, sa Kanaan, dili ka pwede mga asawa dito, nga lahing nagtribo. Pareho ra dahil sa mga Israelitas. Nga dili po pwede sila mga asawa, nga lahing tribo. Kinanglan, tribo sa tribo. Ang palisi sa Kanaanhon, kung mga asawa ka sa ilang anak, latusun ka. Ipaagi ka og silot. Paupon ka na sa bato, unya latuson ang imong likod. Pareha fraternity. Kanang fraternity, o musulod ka na, ayuhon kag bunal-bunal anang ilahang pidal. Usa ka i-considered nga grupo nila. Ang Kanaanon sa una na panahon, inunana sila. Nga og magminyo ka sa ilang anak nga babae, ikaw nga lalaki, ayuhon ka nilag latos. Latuson ka ngayon, hangtod nga mugwa ang dugo sa inyong likod. Mao ka na ang gibuhat sa mga Israelitas ni Hesukristo. Kadtong gibuhat nila, kadtong mga Israelitas nga gibuhat nila ni Hesukristo, na paglatos, paglatigo, dili to tradisyon sa mga Israelitas. Tradisyon to sa Kanaanon nga ilang natun-an. Kaya nagpuyo man sila sa Kanaan. Naulipon man nila ang Kanaanon. Mao nga kadtong ilahang gihimo ni Hesus nga paglatos ana nga hangtod migwa ang mga dugo sa lawas ni Hesukristo, silot kadto sa mga taga-Kanaanhon. Mao kadto ang ilang tradisyon diha sa ilang kaliwatan nga nakutlo sa mga Israelitas sa kadugay na nilang puyo sa Kanaan. Dili to doktrina sa mga saserdote. Dili to doktrina sa Dios. Basahan dili o gatudlo ba? Wala. Dito ra to nilang kipakita na sino nako. Ipakita man sa Ginoo nako nga si Abraham ta latibuhon man og kuan ganing mura og ganing uway ba sa kuan paubo sa pato kay latibuhon nga gipapili man siya latigo o 40 ka adlaw. Mao nang aron dili malatigo si Abraham iyang gipili ang 40 ka adlaw. Mao nga kanang doktrina nga 40 ka adlaw dili na sa Dios. Iya na sa mga Kanaanon. Kanaanon na nga doktrina. Ninana. Naghinay o dugang. Munang nakita nako si Situra o bulato na to ang 40 ka adlaw, doon na po tayo program diri, selebrasyon na to. Dito pa dayon ko magsugod sa iyang kinabuhi. Munang nasa karon sa taas, ibilanggo siya nako diha. Kay gisurrender sa iyang ginikanan. Surrender niya dito sa nila dito sa taas. Kay ingani maguning istorya ni. Nagdanggo ko nga ako nagtindog diha sa bintana sa akong balay. Namintana ko. Samtang namintana ko, dunay kahoy nga mansinitas. Unya, mingaw kayo ang panahon. Takulahaw lang, samtang naglantaw ko sa mansinitas, dunay langgam na mitugpa. Pagtumpa na dito sa langgam, kasayaw-sayaw, nalipay kayo ang langgam na nakakita na ko. Malipay yun kayo siya galantaw na langgam. Di ay, kadto na yung langgama, pinuhi na ko nga nawala. Dugay na kayong panahon sa akong damgo nga. Nawala itong langgama, ako na isang binuhi. Siya may nakailan ako, kaya akong magalo. Sa nadugay na yung sayaw-sayaw, nahimo siyang babae. Ug ang babae, mao ka na si Ada. Dada. O pag gani mo kailas nga lang na ng tinood. Nanas taas na puyo.
Bata pa kayo, pagkibataan. Kinabataan nilang tanan. Pero gisurrender sa iyang ginikanan dito, kay di pa desisyon ako yung ginikanan dito. Bugal-bugal ako. Kaya kanang mga bago nga bugal-bugal, bago naman po ning ubante ang daan, wala naman. Pero itong naay, wala na to kay, na naman to di pambati. Ha? Oo, inana. Na to di pambati. Pero ba itong perti bugal-bugal nga sa Badista nga, dito sa hospital ka na nangitako. Inana. Kanang mga bago karon ka, kanang bugal-bugal niya karon, puros na mga bago. Wala na itong mga daan kay nangundang na to. Isang katong dipinda katong dibiter sa Badista o katong dibiter sa Katoliko, nangundang na kay na nato gipambati sila. Nakakaon na ba itong taga? Ay lang mo kundang. Ay mo kundang. Kay, maabot lagi na ninyo. Kinumdumin ninyo, biya mga igsuon, dili biya tanang magsasangyaw din is kalibutan nga pwede rin na itong tamayo. Dili tanang magsasangyaw sa kalibutan nga pwede rin na itong bugal-bugalan. Ayaw mo pagbatasan, anak. Kay simbago niya, matunong ang inyong dibugal-bugalan, tinuod, nga pinadalas Ginoo di maimperno magid mo at mamatay magid mo. Sigurado magid ko nga mamintiryo gyud mo sayo kayo. Di man mo kaabot sa kuta nga gihatag ninyo sa Ginoo. Total, punta man dani. Papunta mo patungo nila. Nganong kinahanglan man nga masuko mo rin magbugal-bugal mo. Kung di ko numinaw, kung nato yabihi lang na lugar. Ang tinuod na suya, di nila makaya ang akong kaalam. Ining kaalam sa Ginoong gihatag nako, di nila maapas. Kapitulo ra o bersikulo, moro na kaya nila. Gawas anaw, anay lain. Diha ra mo kutob anang kapitulo o bersikulo. Yaw-yaw na ginagmay. Pero paistoryahon mo na po aning mga sambingay dire, wa na mo'y mahimo. Labing importante kanang kalendar sa Ginoo. Kay kung atong basahon sa Marcos 14:22 hangtod sa 30 hangtod sa 25 na isa diha nga si Kristo mo balik yun og inom sa iyang gihimo niadtong unang adlaw sa pista sa tinapay ng walay libadura. Atong pangutana kano sa amin mo mahitabo? Sa ang answer ni way na sayo. Ha? Sa kanang i-answer. Kay di man gid kaya gyud nila. Di man gid kaya ninyo. Og tuganan po mo, igora po mo sa bugal-bugal. Kay di po ninyo madawat. Arita sa 14:22 padulong sa 25 sa Marcos. Ug samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag tinapay ug sa nakapanalangin na siya niini, iyang gipikas-pikas kini og kanila gihatag niya nga nagingon. Kumuha kamo, kini mao ang akong lawas. Ug mikuha siya sa kupa ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gihatag kanila og silang tanan nanginom niini. Og siya miingon kanila, kini mao ang akong dugo sa pakigsaad nga giula alang sa daghan. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga dili na ako moinom pag-usab sa gikan sa bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini diha sa gingharian sa Dios. Di na kainom si mahal hari kay patay na. Namatay to kung kainom. Kano sa amin ni mahitabo? Wa man siya kahibalo kano sa ani. Kaya makatugan na niya ang kalendar man. Wala mo ani. Di gani daw mo kahibalo unsa ning bulan na sa Israel mahitabo? Unsa ning pitsahan dito nahitabo? Unsa ning orasa dito nahitabo? Di mo kahibalo ato.
ay nalang mo patuga-tuga. Kay kaning kalendar nako mga igsuon, pag naog sa Ginoo dinhi sa kalibutan mo ipagsugod sa akong kalendar. Kung nga kanang among kalendar karon kung pilay edad aning kalibutan mo po'y gidaghanon sa akong kalendar. Kung pilay edad aning kalibutan mo gidaghanon sa akong kalendar. Finish na. Mag-ihaw na pupugdag kumpaka ani para anong kalendara po. Kung makakita mo ani kay 19 ni kalibro or 17 kalibro. Na dagko kalibro ni. Tag-ana kabaga ang usa ka libro. Kay kung pilay edad sa kalibutan, mo ko'y gidaghanon sa atong kalendaryo. Bisan ka ng usa ka libo ka tuig, humana ang kalendar ana. Gituganan mo, pero di lang gimutuo kay kamo lagi. Di, what ay mahimo. Basta timani ninyo ha, timani ninyo, next move na to, kondisyon. O ang dako na kung paglaom na makatabang na ko, tulo ra ka tao. Usa niini si Cardinal Ambrosio Rizali, ikaduha si Bishop Amapa, o ikatulo pangitaunon pa. Kay tulo man silang gadayon sa Turuso. Moray makatabang aning kondisyon. Kay tulo ra ang gihatag sa Ginoo na makatabang dili daghan. Kay kondisyon mo ni sa Abraham. Kondisyon mo na. Kung kana nga kondisyon mo na muhatag source of divine government in his dapitan. Dili gina sa dapitan nila. Ang atong kondisyon dapitan Israel City kondisyon. Mo na atong ngalan sa atong kondisyon. Ready na ni sa si kulang na lang ni sa bank show money. Ano na itong kulang. Itong panawagan ni Cardinal Ambrosio Rizali. Kung nahibalo nyo ko nga ligidta niya taligdan. Nagdako yun ang kong pagtuo. 100% naligtan niya taligdan. O si Bishop Arturo Amaba, daan ako na ko din ni Pasali na siya matabang ko na to. Muna nga ready na ang akong kondisyon o nagpasalamat ko sa ginikanan ni Dada na sila wala sila magduha-duha sa pagdawat sa tahan nga diha sa ilang anak niya. Gihatag ilang tungkol sa may kabubuton. Kung magbulatag 40 days, ikan atong pizza atong Domingo sa gabi. Pizza 3 ba to? 3 yapon to, no? Oh, so gabi naman to, pupunta mag-alas 7? Oh, isa ka man sila. So wala pa. Oh, so alas 3, pizza 3 pa ito. So hilong to sa pizza 3. Oh. So diha ka mo isip og 40 days. Paghamon sa 40 days ana, dito na ta mosugod sa istorya ni si Tura. Kaya ito pa man palagyon ang kang isa. Pag umana na, balik na dito ni isa si Rebecca at ang kanitaon. Magdamgo na si Rebecca. Nana may Rebecca? Nagpadala sila ito sa taas. O, Nadia. Nakahibalo ko sa iyang damgo nga siya si Rebecca. Pero dili pa ta mo kuan. Anawon pa nato tinuod ba? Dili. Ilan na ko isulti kay. Oh, pati makuan man ako. Mo. Wala nganong higuan ng Rebecca. Dikit mo ko na istorya. Dikit istana na kay gininyo ko niya daan si Isaac. Usa siya ng asawa ni si Tura. Hindi kita.
Muna na na. Unang daumong siya. Oh. Ako, tanawan ninyo sa inyong nakita na ko. Very normal. Mulalang-gula. Kaya nga naman, huwag mang punta naghamon na ng mga material una-una. Sama sa una-una ni mga ubang tao. Kana ba na itong una-una? Dili, ang atong una-unaon nga manggawas ng mga espirituha nga inahan sa mga anak sa Diyos. Kaya kanang mga inahan, natural, foundation na sila. Kung sa mga foundation sa pamilya, amahan o kasawa. Si tatay o si nanay. Lisod po ng mga anak ra, wala tong tatay o nanay. Unang ugbasahon nimo si Isaias, tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan o kang Sarah nga ng anak kanindi. Kani nga nanggawas niyo ng mga Maria. Ug akong i-mention na di mabilangguman. Ako nagsabot di ko sa ba. Naamay na rin dire. Di salamat kay ready. Kay kani man kong pag-istorya sa pagkabanhon ni Abraham, Isus manggot. Abraham ako si Jesus. Di mo gawas ng mga witness ni Jesus diri. Kanimo gawas ka. Ako rin sumpay sir. Ha? Ako rin sumpay sa isa. Ada sa ilang gulo. Oo na. Na ang duha kuno ka Maria. Siya ang mga ila. Kaya ang duha ang naw ang man ila pero ang kumaro. Dili ka kaila kay makaila ka makamaro sa mga. Susti ko ni Juan bisa iso kani. Maro. Isa si sister ba. Pero ang kamaro lang pero ang nagway si man ako ilhan. Pero kamaro lang ba? Taas mo isa gud Kay ang pagbanhaw ni Abraham ako si Jesus. Wala mo kung mayroon na Abraham na nabangon. ay sa iyo mister kay ba. Abraham ako si Jesus. Bangon man siya Abraham sa ikatulong sindi. Mahalag siguro kayo mismo na tao. Pero katong dinilog ko na ni Moro Pinulbas. Kaya kanila din sublan sa Ginoo ko ng mga tao. Pero bang Louie? Si Louie nga sa kuban sa Ginoo giluod ang mga tao. Antod nga ang nakasakay pamilya na lang niya. Mayon tagdi mo luod. Kana ay no o nga na mo. O yan ang dan. Basig panglulong ko ng kape. Tawon. Oblig mo. Bahala mo ba dito? Sa ako na lang. Usahay ang kasala mo ito. Ako nang next sa iyo. Sige kayo. Alas 8:15 lapas na ko sa oras gabi. Mayong gabi kaniyong tanan. Balik na punta ug live sa Radyo Vivo karong Sabado. Okay.